Hello mga listeners, good evening. Balik na po intro vlog para aning gugmang binilanggo. Kanya, tuguti ko nga magtag solar power bank, nya na solar panel, tulo ka bombilya. Baka naman mga listeners. Kanya, flashlight, sige nag-flashlight da, no? So, gamit yan ako na itag mga listeners, ganahan mo, no? Nya, kinisad. Ang Sunday Watch, mga listeners, nya kinisang buya mic. Tingganahan dia no mag-vlog. Mo ni ang buya mic gamit kani para sa mga vlogger no. Nya kinisang Lenovo Eraser no. Nindot niyo mag-jogging mo ba niya maminog drama sa tinaw kayo kusog mga listeners no. Nya baka naman akong itag ni pasiganahan mo. Unya kinire kong itag mga listeners kay gabi na. Unya mudito lang ko basa sa comment no. Balik taman ta sa 3 minutes. Ang unang basahon ako kang Jean Ruiz nga comment no. Ako Sir John before muranta og maminaw i-likes sa jud nako aron mudaghan ta. Salamat kayo Jean Ruiz no. Og si kuan ay mo gyapon ning comment dai maminaw na puta ani excited nako perti salamat kay idol God bless 5 hours atong gap sa oras dol Riyadh Saudi Arabia thank you kayo permi way sa pa yan Jen Ruiz no salamat yan no sa imong kanunay pagpaminaw no di sa Saudi Arabia no nya sa imong pagpano sa kong page no pag-add na ko no salamat kayo nya si Dinim Oriendo sos uy kitang mga ka-listeners magulat na lang ta kay maka-stress na sa tig-upload kanang mga apura na kanang mag-apura na taniya support lang ta salamat Dinim Oriendo sa Dinim Oriendo no salamat kay sa pagsabot no o kanunay pagpaminaw nya i-like ninyo mga ka-listeners i-like ninyo aron budaghan ta no tama sa tong gi-comment ni Jean Ruiz no i-like ninyo aron budaghan gyud ta no. Ang sunod nga nag-comment si Lini Omega. Sir, imuhan ang channel ang Dramaturgo. Dali ra kaayo siya nag-ads pag 1k subscribers. Nya naa na dayon ads monetize na siya. Kay adik ba ako sa kon ako ang pasultihon. Balik-balikon ako paminaw na aman good verse og tambag iniguman sa drama. Dili na ako Lini Omega no. Ambot og kinsay admin na wa man magpakita pod no. Ako bitong susi ba kay ning comment man ka nagsusi ko kinsa ning gipasabot nimo no wala may vlog di na to makita og kinsa ni siya ba pero kining giingon nimo nga monetize ni siya kuan na gitistingan na sa YouTube kanang mga bag-ong uploader labi na wala nagpakita sa ilang mga dagway obserbahan na sa YouTube mga 1 month, 3 months, taas na siguro ng muabot o 6 kabuwan. Obserbahan na sa taga YouTube. Pero karon kay AI na may tabang sa mga nagtrabaho sa YouTube, di naman yung tao tanan, dali na ni sila ma-detect no? Kining mga channel karon nga naghimo og mga upload nga drama nyawa magpakita sila mga dagway kuan sila nani sa risgo dako ni risgo sa kuan sa AI karon kining mga channel nga wala gid makita ang mga admin ba kay high tech na ron AI na ang nagdala nya kini ra ba mga uploader karon sa mga drama kining mga wala magpakita ba walay mga vlog kini sila labi na ning uploader aning mga drama nga kung ako'y pasultihon handumanan o kini akong suliran kanang ilang mga gipang upload puro na kinopya gikan na sa mga karaang channel ilang mga upload gipang kopya ra nila ba nanguha sila sa laing channel ilang gi-compile kanang kang dramaturgo dahil kay gikan na sa kuan kanang nakapaminaw naman ko na yung drama
gikan na sa channel nga Radio Fanatics. So bisag asa lang ni sila manguha og mga drama gikan sa ubang mga channel ba, kay nagtuo man sila og makalusot sila sa YouTube, no? Tinuod nakalusot ni sila karon, na monetize sila, pero risgo na ilang gibuhat kay masubay man na sa AI, masubay na sa AI mga ka-listeners kung kinsay original ba. Muna nga kini sila ug magpadayon ni ilang gibuhat nga manguha ra sila og audio nga humandaan gikan sa nagkalain-laing channel. Di naman mailad ang AI ron kay sayo naman kay na-scan nila kung kinsay original nga nag-upload, masubay ng audio gisagikan nga channel. So may bawaan o kinsay original kay na may pizza kano saan nagi-upload sa uploader, kanang original uploader ba. Dali kay na pangitaon sa AI kay na may pizza na nga na-record sa YouTube butan talag year 2000 gi-upload na sa kana nga channel. Nya gi-re-upload karon na ning mga bag-ong channel 2026 na. Inig-scan sa AI ana. Dito ginalargo sa original nga channel. Uy, di aram na yung source niya. So kining mga channel karon nga ming butho lag kalit, way mga vlog, nanguha rag mga audio nga dili sila nag-edit ba, gipulihan lang video, mga background. Mo nag-ingon nga risgo ginang ilang gibuhat mga ka-listeners, no? Lini Omega kining gibuhat nila risgo gini para sa bag-ong balaod sa YouTube. Labi na AI na ang nagdala karon, dili kay tao ra. Muna nga kini sila di man pug magpakita, madlok siguro na sila og kanang mabas ba kay nanguha ra sila og mga dili ilaha nga content ba. Muna nga mo di sila magpakita kay basig ibas ba sa mga kuno sa mga manguha magdi imuha, no? So mo nagilikayan tingali sa uban nga di sila magpakita kay basig mapuno og basher, mapuno og bashers ng ilang comment section kay labi na mo claim gitong tinuod ba nga uploader nga ako may nag-edit ang drama sa una mo magikuha na giri-upload nimo war ba ka mananghid, no? So muna siya ang delikado mga ka-listeners, no? Nya bisan pag di mo claim ang uploader nga original, ang AI mo may scan i-scan na niya uy sakspan muna ka na mga channel nga ang ilang content, mga audio nila dili sila mismo ang nag-edit gikan na sa laing channel. Matingala lang na sila mga ka-listeners nga mukalit sila ka demonetize, pero di na sila matingala pod kay balo naman sila nga mo gini kanang posibleng mahitabo, no? Kay naibalo man sila nga nanguha sila og mga dili laha ba. So kay balo na sila daan nga mao ginay linugdangan sa ilang gibuhat, no? Pero ningkamot lang god mga channel karon ganahan jud mag-upload, magnikamot mo nga mag-edit jud mo kamo gid mismo, no? Ang mo trabaho kanang pwede man mo mukuan na may mga live streaming on sa Facebook sa DQHP. Diha mo magkuan sa inyong audio, mag-record or mo download mo sa live streaming diha sa Facebook. Inyo nang i-edit. Kamo joy nagtrabaho ba niya na? Makita sa YouTube nga nag-import gud mo nya magpakita sad mo, no? Muna nga link on imong channel kung mapakita ka kay nya ikaw po nag-edit ba yan kay kining drama reels content naman daan kay ang tagiya DWHP man muna nga delikado og magpataka ra ka og kanang panguha ba sa wala nimo dili ikaw ang nagtrabaho yun na. So balik ko na ko Lini Omega, dili ni ako nga channel kay
o man po ni magpakita, no? Si Badiday Lods pag-inquire diha sa inyong wifi naaman tag 700 ang monthly. Converge Lods mao. Bitaas man akong intro vlog mga ka-listeners, sorry. Nalipat man ako, no? So dito maglangan mga ka-listeners, no? Paminawan ninyo ang part 15 na ba? Paminawan niyo ang part 15 sa Gugmang Binilanggo. Sa miya gining sugilanon ato naseran. Misugot gid si Talia nga mo'y moatiman ni Erika. Naluoy siya nga naghunahuna sa kanhing agawon nga may tagal na ang kinabuhi. Samtang si Roger nahibuong sab kung nganong dili mahimong mailhan niya ang pasyente ni Talia. Dito sab sa Villa Palacio, kalit lang nanawag si Erika kang doktorinante. Ug karon mga higala, niya ang sumpay ni nakinapustang sugilanon. Gugmang Binilanggo. Ayaw ka ba na ako, love? Happy na ko din sa akong naimuntahan. Kamusta na si Pipidan? Di alam, natog. Gusto kang dadun ako siya des imong mutangan? Ayaw na. Hindi na ko gusto na ka na masakitan sa kawatang. Sa phone na lang siya magsunti. Erika, balik rin sa ato. Tuguting at imanunti ka. No. May miatimanan ako. Ayaw ka bala ka. Kasi likat siya. Kinsa? Kinsa may atiman mo, Erika? Di na importanteng makaiyak ka niya, love. Nanawag ng ko aron di na ka makundaw mabalakan ako. Pero, Erika, Kinahanglan magtuon ka. Nawa na ko sa imong kinabuhi rin natin. unsa? Mao'y ibutang sa imong huna-huna. Nga mamatay na ko hapit. Masa useless kung atimanon ko ni mo. Gusto ko nga ang katapusan ng bahigam naman sa buhit siya. Maupang ako kagwapa. Erika, Kasi sa gusto mo hindi mo kasun. Mao nga hatagan na ka sa imong kagawasan rin natin. Erika. Mubalik na ko sa bahay sa akong pasyente, Roger. Talia, dili pa gid mo sa pag-imuna. Dili ka gid magpato na ko. Dili ko na sultihan ang imong pasyente nga nagkakita na ko niya, o nagkailan ko niya. Dili ko gusto magtuon sa pagpamakak, Roger. Wa ko maana di ana. Okay, kung mao imong gusto. Ay kabala ka. Makaila ka ra niya kung mawa na siya. Unsa? May tagal lang iyang kinabuhi, Roger. Basta kinalang sabto na to siya. Mahangyo lang ako nimo. Nga anhilang una sila si Lolo ug Lola sa inyo. Samtang nagsingabot pa nga atong kasal. Ha? Okay. Manawagon nimo kung confirm na ato mga ninong ug ninang sa kasal. Erika, unsa ko nagipanulti nimo? Seryoso gusto ko ni Sol Fernante. Nagdagan na naka sa kagawasan. Hindi ako masuko kung manguyap taglain. Mahimo ba, Erika? Nunga ka ng imong pati nga simtihan. Kinahanglan tuwato na itong kamantuonan na mamatay ako. Mapiyuto ka na. Basta karat pa lang, kinahanglan tuwato na ni mga mamatay ko. Namapiyuto ka ang maminyo kay lain. Gusto na, Erika. Gusto na. Ay mo bang sa katapusan kay gayon? Pamatikan ko. Banak ko nimo. Akong obligasyon na timanon ka. Sa pauli na. Pauli na, please. Or di ba, sultihi ko kung hain ka. Goodbye rin natin. Goodbye. No! Erika! Hello! Hello! Erika! Nanong ingon ka man ini nga mo desisyon. Ano ba? Opa. Og ipasakitan na sa pari. Unsa naman sa gisulti nga Erika nimo? Dili na siya mo pakita na ko pa. Renante,
Nakigbuwag na nako si Erika. Rinante. Kinahanglan imong dawaton. Nga lahi gayon ang ubang babae. Ang imo asawa. Lahi siya sa ubang asawa. Pero pa, ganong yaman kong gingon ni ini. Baan ako niya? Kinahanglang apil kong modesisyon sa mahitabo sa iyang kinabuhi. Sa ako ng gingon. Lahi ang imong asawa, Rinante. Pusa. Dawata na lang ang iyang hukom. Pa, wa ko makasabot. Wa ko makasabot sa akong gibati. Guilty ko karon tungod kay dili ako ang nagatiman niya. Laing tao na noon ang miatiman sa akong asawa. Iyan ang gusto. Busa. Huwag ka na mahimo, Rinante. Kalain na kit sa kulawas. Kalain na ining magpaabot na lang ta sa atong kamatayon. Pero kinahanglang buhaton ko ang ngayong buhaton. Hindi na ko gusto magkakita nga mabalakan ako sa Renante. Kinahanglang matuman ang ako mga plano. Ano? Attorney Rivas? Si Erika ni. Lalang, nabasod si Dr. Nante? Naaman. Dito gikan uy. Naansar ko yung ipagita si Ma'am Erika na sad. Sa oras taliak ron, si Ma'am Erika na sad. Wa ori nakapuyas mo Amerika no? Bisan unsa na may masuda niyang o? Inana mo yung tingali na yung creative center kayo ba? Na? Matayo kayo ba? Ay, matayo naman. Inana yun siguro ng kamatiyon. Uy. Gino, Ay, Dok, ni Aman. gusto na mo lakaw. Naato na nimo ang ubang lugar nga posibleng adtuan ni Erika? Yes, Dok, pero bisan anino Ma'am Erika, Dok. Dito siya markada. Wasap sila kay Bakon. Asas Ma'am Erika ron. Basin ilalang gilimot si Erika. Muragwa man siya siguro, Dok. Kaya ako magituman ang giingon ni mga pakalitan silang adto silang bahay. Wa pa sila. Habi sa kanino lagi Ma'am Erika wa dito. Balik sana ako dito sa ospital, Dok. Pero wag yapon siya dito. Hain magid ka siya. Ambot lang, Dok, no? Basta tao ra bang magtago, di yun na daling makitan. Ma'am Erika? Ma'am? Talaya. Dala sa kwarto. Ma'am? Tanawa. Ma'am? Unsa man nag-iukan niyo mo sa imong malita? Tanawa ning 90. Ma'am, may mo pagdilin ko ni mo pakit anak. Ngano? Mahadlok kang mahinumdum sa nahitabo ninyo ni Renante. Galuhan ning maunay tili pa. Tuod. Hain man ang imo ni ina. Wala na ko gamita, ma'am. Ngano? Guilty ka? Ayaw paghuna-huna ni anak talaya. Abi mo, hangtod karon ingon sa dili ko makatuo. Nga mamabdos ka tayo human ito gabi una. May kita ko pagkaplano ang tanan, di ba? Ma'am, please. Kalimtan na nato kini. Nahibaw ko nga dili ka malimot sa nahitabo ninyo ni Renante talaya. Tungod kay mahal mo ang akong bana sa hilom. Ma'am Erika. Nahibaw ko sa naa sa imong kasing-kasing talaya. Ma'am. Ma'am, baka na taga. Magluto pa ko. Sabi gusto mo kanon. Dili ka na makalimot na ko. Nahibaw na ko nga mahal mo ang akong bana. Ma'am, nga na ba magsige ka magbalik, ana? Tungod kay gusto ko mapatigikan mismo talaya sa imong baba. Na mahal mo ang akong bana. Ma'am Erika. Sige na. Sultihin ako nga mahal ni mo ang akong bana. Pabati akong musulti ka niya, anak. Dili, Ma'am Erika. Dili na ko gusto maghisgot pa sa mga nangagi. Ug labaw sa tanan. Sa imong bana. Minyuuno na ko, ma'am. Apan wa kay gugma kang Roger. Di ba? Ma'am Erika, mahimo ba?
Ma'am, pwede ba ma'am, di na ito maghisgot sa akong kinabuhi? Please lang. Irespeto ang akong kahimtang karon kay kaslunod ako. Unsa mo kamahal si Roger Talaya? Gihigog mabagyod ni mong tinuuray si Roger. Ma'am, personal na ka ng pangutana. Dili na ko pagkatubag ni anak. Kun ma'am, dili ni mo mahal si Roger. Please. Please, Ma'am Erica. Ay, nagkukaya pa nga akong gibati. Sorry. Gusto lang yun unta ko makabati ni mo nga musulti nga mahal mo ang akong bana. Sorry, sab, Ma'am. Ako na ng personal nga gibati. Busa, dili ko obligado nga mutubag ni anak. Okay. Ikaw mahipaw. Magluto na ko, Mama. Aron magkakaon na ka. Kinahanglang maongkon ka na ako sa tinuod ni mong kibati kang Renante Talaya. Kinahanglan yun. Nausam-sam ni Ma'am Erica. Magsige man nun siya gihisgot siyang bana. Kinala mabisi ko din sa kusina. Kaslunon ako. O dili mahimong matandog pang akong gibati tungod sa nga ni Dr. Renante. Kaslunon ako ni Roger. Dili mahimong makasaka ko niya pisan sa una-una lang. Pero... gusto si Ma'am Erica. Niapas akong kasing-kasing si Dr. Renante. Ginoo, maluoy ka. Tangtangan na sa kong kasing-kasing si Dr. Renante. Maluoy ka. Dok, samantaron. Ambot, Gino. Siyambot, Dok. Unang higayon na, Gino. Ngawa ko mahibaw sa angay kong buhatan. Ngita mo ka tamang Rika. Wa na ko makasiguro sa kong kaugalingon kung gusto pa ba na ako siya pangitaon, Gino. Na, mura. Ikaw rin may bao, Dok. O gusto pa ba rin mong pangitaos, Ma'am Rika? Pero si Erika, dili na siya gustong makikita na ko. Tulad sa palabyo ng mga adlaw, Dok. O basin ay bawa sa mong nauna, Ma'am Rika. Ay bawa naman kayo ng babae. Sabon kayo nauna. Nagtuo ko nga, dili na mausap ang hunahuna ni Erika karon, Gino. Ha? Labi na nga, iyan akong gibuhian. Unsa? Nung sa'y gibuhian, Dok ba? Nakigbuwag na nako si Erika, Gino. Unsa? Uy, unsa man tao sa Amerika? Karon sa kibuwa nga, doon na siya sakit. Muna ako nalibgan ni Erika. Karon panahon na unta, nga angay ko na siyang atimanon. Pero milikay siya. Dili siya magpaatiman ako, Gino. Hala, no, unsa man ay gusto niya may tabo? Ang gusto niya nga, dili na ko makakita niya hangtod sa iyang pagkaluya. Hangtod sa iyang pagkamatay. Oh, pait kayo. Hunong, Gino. Oh, Hunong. Ano mo, Dok? Ano kalit ko ni mo gipahunong, Dok? Kanang nagbarog sa unahan. Si Roger ka. Oh, tuod, Dok. Naaba ka uban niya si Talia? Ha? Gusto kang magsusi ba yung talya, Dok? Ha? Ayaw. Ayaw na. Mamaya na lang ta din eh. Napigon din si Roger na to, Dok, ay, napigon din ay. Ay, kuyawan ko da. Good. Niya paingon sa sakyanan si Roger. Doktor, Jer! unsa man sa nang gibuhat mo? Nganong niya naman sa kaning dapita? May gipalit lang may din eh, Roger. Gipalit? O naniid mo sa mga lihok ni Talia? Nasayop ka, Roger. Wa ko magsunod-sunod ninyo.
Na-timing lang nga dinhi may agi. Ug niasab ka. Ayaw na lang binaot, Dr. Renante. Oh, Nahibaw ko. May pagbati ko sa alagang Talia. Pero karon pa lang, papasa na. Kay di na magdag-ayuhan mo. Roger. Kaslo na mi si Talia. Kalimti na siya. Oh. Oh. Kuyawa mo dag pangabubgo ini Roger, Dok ay. Dok? Okay ka lang? Mamiya na tayo ining dapita, Gino. Buntag naman di eh. Hello, Talaya. Amerika! Nanasab ka na imong style, ma'am, nga mag-atang ka sa kong pagmata. Nainomdom ka pa dahil sa tumakalihukan sa una. Oo, ma'am. Sorry kay nga, dugay ko na kamata. Tuod. Ni ako kay mang lakaw ta. Ha? Asa man ta? Talaya, kuhaan ang sininao. Isukod. Ha? Ako ang musukod? Oh, di ko ganahan sa imong sinina karon. Ako na ning regalo nimo sa umaabot nimong kasal. Ha? Tuod. May ilisan ka na ba sa human sa imong kasal? Buda pa lang ang napalit ni Roger, ma'am. Mao ba? Palitan ta ka? Ma'am Erica. Hoy, Erika. Doc, Hi. ni asap di ay ka? Ay, suroy-suroy lang. Kumusta si Renante? Kumusta naman ka? Wa naman ka bubalik sa klinik. Okay na ko, Doc. Imong igsuon? No, dili. Siya si Talaya, akong caregiver. Oh, okay. Sige, Doc. Naapa may pamaliton sa unahan. Oh, okay. Talaya, dali na. Ma'am Erica. Di na ko gusto makasugat pa o kaila. Tuod. Musod ta na ang maong buti. Uy, nagsulo magkaginom. Ah, May problema? pa. Wala ko mahibaw kung noon sa akong buhaton pa. Murabag. Dili na gyud nako kontrolado ang tanan. Ug murag. Gisakitan ko sa pagpalayo ni Erika pa. Sa iyang paglikay nga akong atimanon. Imagine, laing tao ang atiman niya karon. Excuse na pa. Nanawag ang doktor ni Erika. Hello, Doc? Hello, Renante. Nanawag lang ko kay nasugatan ako si Erika karon sa mall. Luspad ka ayo siya. Oh, Unsa na may inyong plano niya? tinuod ka, Doc? Nasugatan ninyo si Erika? Kinsay iya kauban? Iyang caregiver. Talaya man to angan. Talia? Mao na angan sa caregiver ni Erika? Oh, mo na iyang pagpailan ako sa kuwang pangbabae. Unsa hitsura na Talia, Doc? Guwapa siya. O pareha silang porma si Erika. Midaot lang gamay si Erika. Siya cute. Nagaila ka sa iyang caregiver. Ikaw ang nag-hire, ini? Ako ang Doc. Doc. Si Erika ang nag-hire sa mong caregiver. Sige.
manawag lang ko nimo kon magkasinabot namin si Erika. Sige. Tawag ka kinayon ko. Kay dili maayo ang insurag niya karon. Mao ba? Kinahanglang makumbinser mo siya nga mobalik sa ospital o magpa-opera sa iyang ovaries. Yes, Doc. Maninguha ko. Sige. Bye. Bye, Doc. Ang doktor ni Erika ang nanawag? Opa. Anong nakaiskot man mo sa nga ni Talia? Pa, kinahanglang ako mahibaw na tinuod. Kung tinuod nga si Talia ang caregiver ni Erika, doon na sila ang plano kang Talia. Pa, nahadlo ko. Naadlok sa unsa? Tingalig doon na siya daotang plano kang Talia. Kung mao na, kinahanglang makasulti mo si Talia. Si Roger. Kinahanglang makiksulti ko ni Roger. Dok, asa naman sa ta? Huwag tayo pahuayay, anay? Gino, adula sa bahay ni Roger. Sa? Mag-utsa na ba sa ta dito, Dok? Wa pa ka-eskwela ko karate, God. Di lang tamasong dito, eh. Kinahanglang makakita namin si Talia. Mas, Dok, eh. Samot ang problema ta na, da? Dok. Ang problema kita na, Dok. Nalimot kang, gibahara naman ka to, Roger, nga magpalayo ka sa diyang pangasaunon. Wa magali ko mag-apil-apil sa kinabuhi ni Talia, Dok. Bisan, ako'y unang nauyab ato niya kay uyawan kong makikariba na tong Roger. Wa ko'y daotang tuyo ni Talia, Gino. Gusto lang kong mahibaw kung unsa gyud plano ni Erika kang Talia. Okay nga naman eh, Dok. Unsa ba yun yung problema na ha? Gino, si Talia ang nagatiman karon ni Erika. Bangag sa ilong. Unsa? Uy, Batsoy. Naunsa man taon ni Amerika taon, oy. Kung tinuod ako yaw taon kay hiluan na si Talia taon kay basin mag-plastic lang taon iya ba. Drama-drama ko nuhay. Basin og mga mungay na si Amerika taon do ba karon biyaan kaniya taon. Mao na hinungdan nga gusto kong makasulti si Talia. Og si Roger lang ang makatabang nako ini. Uy. Ganahan ka ba sa mga sapot at sapatos nga kung ipalit para nimo? Ganahan man ko, ma'am, pero lain lang huna-hunaon ba nga nag-shopping kag para ako? Amerika? Mipiyong magug ka diha. Ma'am? Amerika? Ma'am? Amerika? Ma'am? Ay, wala ka Talia. Dili pa na ko oras rong adlaw. Ako ang nagdasa kong lawas. Ug nahibaw ko kung unsang klasiya sa atake nga madayon ako. Ma'am, mamauli na lang ta, ma'am, aron magkapahuway ka. Okay. Ikaw nga kong boss karon. Ay pagsultig sama anak, ma'am. Ako kining trabaho. Busa kinala mamati ka na ako. Dili makaayo nimo nga maluya ka. Busa mamauli na ta. Oy, Dong Roger. Ano kung daw nag-inom ka man? Duda ka ba di problema? Gamay, Lola. Imo ni, Bira bito ni. Sige. Kasi problema, oy. Ganun na ibaw man ka nga. Doon ko'y problema, Lola. Ay, mailaman nas imong naong. Nagsulo na gud kag inom din, Bot ipasabot nga bugat ng problema, ha? Bahay na sa akong apo, no, ni Talia. Ganun na ibaw man ka na, Lola. Tiguang na ko daw. Di na mo makalimod na ako. Magkabasa na kong naong og pagbati. Ay, mangutan ako ni Unsa ka na, Lola? mahal mo ba yun ang akong apo? Lola, sa unang pagkakita na kong Talia, nagkasiguro na ko. Nga siya na ang babae nga akong gipangita. Mao ba? Pero kung pananglit, dili itugot sa panahon nga magkadayon mo o sa may mong buhaton.
Nganong nagkapangutan ng mga anak, Lola? Ay, tumagalagod ang akong pangutana. Lola, why magkababag sa kong papangasawa ng Talia? Gusto ko musugal sa kinabuhi. Maangkon ko lang siya. Oh, Oh, dinig ka na ha, Lola. Abihan ko ng puntahan. Dok. Ako lang kayo magkisulting Roger, Dok. Gino, dili mahimo nga ipasa ko sa lain ang akong toyo ni Roger. Pastilan. Kinahanglan kami mismo ang magkasulti ug si Talia. Kulpa niya, ani, ay. Kinsay... Oh. Ikaw. Nganong niya ka, Dr. Rinante? Ayaw lang ka sa ko, Roger. Pero importante ning akong toyo nimo. Kung bahin mo ka na ni Talia, please. Kalimti na akong pangasauron. Gusto lang kong mangutanan nimo. Kung nahibaw ka ba nga si Erika ang pasyenteng giatiman ni Talia? Unsa to? Ang akong asawa ang giatiman sa imong pangasaunon, Roger. O gusto kong mahibaw kung nahibaw ka ba ini? Wa! Pero unsa man na pagkitabo? Ikaw ba nag-hire ni Talia? Ha? Ikaw ba? Ikaw ba? Roger Tikil, kalma lang, Roger Tikil. Ikaw ba may hire ni Talia? Dr. Rinante? Ha? Dili. Dili ako. Dok. Okay lang ka, Dok? Huwag yun ay musulti nimo si Talia. Nga si Erika ang iyang giatiman nga pasyente. Wa! O dili ni Husto. Kinalang mahibaw ko tinuod. O ka. Nagsulti ka ba tinuod? Ha? Aron mahibaw ta, Roger. Tawga si Talia. Oh. Gusto na. Busog na ko talaya. Okay, sige ma'am. Imna na lang sabling imuhang tambal. Ay, nanawag man si Roger. Hello, Roger? Talia! Sultis tinuod. Roger? Nasuko ka? Masukog ko. Kung mamaka ka na ko. Tinuod bang si Ma'am Erika ang giatiman ni mong pasyente? Ha? Sulti sa tinuod, Talia. Kinsa ang giatiman ni mong pasyente? O ganun ko sa pagkiti ka sekreto? Ha? Kuan, Roger. Sorry, pero... Kung mao ka na. Tinuod yun eh. Nga si Ma'am Erika ang imong pasyente. Oo, pero... Iyang gusto nga amo kining itago ninyo. Labi na sa iyang bana. Unsa? Aban nga no? Unsa no sa plano ng Ma'am Erika? O ganun may sugot man ka? Nga mo'y matiman niya? Huwag ka mo tagam. Gigamit ka lang niya sa unang panahon. Huwag ka pumadyo ka ng babayana. Dili na siya ang ngayang kahadlukan, Roger. Talia, balik din sa bahay. Pawa niya. Pagitaglaing pagkatiman na nila ni Ma'am Erika. Pauli din. Kung di ka gusto mahiubos ko ni mo. Roger, kinahalasabton ko nimo. Ako ang pasabta. Kung nga misuod ka na sa laang na babayana. Roger, masakito na siya. Grabe ang iyang sakit. Bisag mo sa payang sakit. Di ka nagbasaligin ng babayana. Busa, pauli ka rin na yun din sa bahay. Manawag lang unya ko nimo, Roger. Bye. Ma'am, nahibaw na si Roger nga ikaw ang akong giatimang pasyente. Og nasuko siya. Wala siya pagsalig nimo, ma'am. Og biyaan ako nimo, mao ba? Ma'am, magupot mi kung dili ko mo pauli siyang bahay. Kung tinuod kanyang kimahal, magkasabot siya. Og maluoy siya nako. Ma'am Erika, mabu na lang ang akong panahon, Talaya. Kinahanglang mabuhat ko ang angay ko buhaton. Ma'am Erika, ang sa plano ni mo, ma'am. Saltihin ko na ko. Kung nga nung sa tanang tao, ako pa man ginag imong gi-hire nga mo atiman mo. Tungod kay kasalikan ka. Pensa.
Dali ato pang nako. America, please. Himatyon ako. Isaan ako nga unya na kubiyaan ni mo. Kung patay na ko. America, please. Nagkinahanglan ko ni mo karon. Nablihon ako nga kung bayad ni mo. Ayaw lang ko biya eh. Lihog ko sa kutang pala. Oo, America. Oo, wata ko diha. Sama nila ako. Hindi man mapabiyan ako si America. Karon, mituo ka na nga si Talia mo may atiman sa akong asawa. Nga nung gibuhat naman sa din sa mong asawa. Unsa naman sa iyang plano? Bisan ako, Roger. Mausad na'y akong pangutana. Kung nga nung sa tanang pwedeng makaatiman niya. Si Talia pa man ang iyang gikuha. May dautan siya plano kang Talia. Unsa? Di mo niya utok ka ng asawa mo? Doktor Nante. Una ka siguro ko. Doon na siya na plano kang Talia. Roger, kalma lang. Dili na makahimo si Erika sa pagpasakit ng Talia. Pero magkahimo siya pagmanipirit sa utok ni Talia. Oh. Kung nakahimo siya pag-umpisa ni Talia sa una, kamay mong inahan sa imong anak. Mas magkahimo siya karon, doktor. Gamit ang iyang sakit. Roger, Imo siyang asawa, doktor. Ug ang iyang ikaw may magkabantay niya sa ngilad niyang kinaya. Gusto siya mo pasaya og tao siya magkamot. Gusto niyang kontrolon ang tarang tao. Labaw na si Talia! America. Niya na imong tambal, ma'am. Alay, Ma'am, luspad ka na kaayo. Dadunta na ka sa ospital. no. Di na ko magpa-ospital. At tabangon kong akong kamatayo no ba ni mo. Ma'am Erika. Pangandam. Manglar ka ta. Unsa man lang ka, Ma'am Erika? Nanawag na ko sa kung kailangan dunay pay makasunanan sa kakamay isla. Ha? Private ang maong isla. Gusto kong magpahangin dito. Pero, dili ni makaayo ni mo, ma'am. Sigurado gyud kung way doktor ug way ospital sa maong isla. Talia sa ako nang gikaingon. Ako ang mamatay. Basta buhaton ko ang tanan akong gustong buhaton. Sa dili pa ko mamatay. America. Sige na. Isod na sa maligta ang tanan ng gamit. Ayan, nagtubag ka si Roger. Magkasabot ra na siya kung mamatay na ko. Pero musamot ang iyang kasugo na ko kung dili ko pakigsulti niya, Ma'am Erika. Mas masukod mo ang kukma ni Roger. Kung makaanto siya sa mga gipangbuhat mo. Gawas pa. Uwa ka mahikugma niya, di ba? Ma'am Erika. Talia ayaw na laglimpong yung imong kaugalingan. Nasayod ko sa naas imong kasingkasan karon. Ma'am, nanasap ka ang imong sinultihan. Di na ko magdukay ni kalibutan. Kung mamatay ko, magkasabot ra ang tanang tao ning akong gibuhat karon. Talia, gusto ko mula ka. Gusto ko maato sa isla nga kita lang duha. Please, ayaw nagtubag ka sa Roger. Magkahasol lang na siya sa atong lakaw. Wala ka butubag si Talia. Buset. Doktor Nante, may mo ba? Tawagan mo yung mga asawa? Ingna siyang iuli na ko sa Talia. Dili ka pala may tagpaging mapugnan ang mga asawa siyang kabuang? Ha?
Dr. Nanti? Dili na nako siya mapugnan, Roger. Tungod kay Unsa? tungod kay gibuwagan ako ni Erika. So, gibuwagan ka niya. O ganong iyam ko na gibuhat? Ha? May sakit siyang way kaayuhan, Roger. Cancer. Stage 4. Ug dili siya gustong akong atimanon. Dili siya gusto nga makakita ko sa iyang paghugo. Sa pagkadaot sa iyang lawas. Sa iyang naong. Mao man kada na iyang gibuhat. Nganong iya pa bang gihayar sa taliya nga mo timan niya? Ambot, Roger. Wala akong mahibaw kung unsay sunod nga mga plano niya. Karo ana! Nasuko siya ni Talia. Gusto niya kaning bas... Sa unsang sa? Sa iyang pagsugot, nga mahimong inahan sa imong anak. Plano ni Erika ang tanan. Waysa si Talia niya. Bangis ang imong asawa, Dr. Nanti. Usa siya ka traidor. Mahimo magbuhilom ka, Roger. Ano? Dili pa tinod ka traidor ang imong asawa? Ha? Dr. Nanti? Gusto na! Himatyo na nga akong asawa, Roger! Dili na siya makahimo og sapa! Pero, mahimo niyang dadol sa Talia sa iyang lubganan, Dr. Nanti. Unsa? Dili ka na mahimo ni Erika, Roger. Mahimo ka na sa imong asawa, Doktor. Tungkol kinagtuo ko. Iyan ang gigamit ay ang sakit karon. Aron mo tuman sa Talia sa tanan niyang gusto. Roger. Dr. Nanti, nagkaila ka na ta ni Talia. Andam siyang bubuhat sa tarang butang alang sa katawag nagpakiluoy niya. Ug naibaw na si Ma'am Erika nga kaya niyang patuyukon siyang paan si Talia. Kung sa pagitaon ko sila. Ug sorry na lang kung siya mabuhat ko sa mga asawa. Roger, please. Ayaw na. Kung sa plano mo, doon na lang ko ihangyo ni mo, Roger. unsa ka na? Kung ikaw ang unang makakita ni Erika, ayaw lang siyang pasakiti tungod kay unsa? tungod kay inihap na lang ang iyang mga adlaw sa pagpakabuhi ning kalibutan na, Roger. Mao nga, kung unsa may nasud sa iyang hunahuna karon, pasagda na lang una nato siya. Dili! Roger, Musamot kay kinala makita na ko si Talia. Kay klaro na kayo. Doon na siya doon ang plano ni Talia. Iamong niya si Talia, Dr. Nanti. unsa? Huwag ka makabatsyag sa mga panghitabo, Doktor. Huwag na mo tubag si Talia sa kubang tawag. Buti pasabot. Nga nadaa siya sa kabuang si mga asawa. Busa, kinahanglan makita na to sila. Kanindot sa hangin. Samtang naglayag kinipampot talaya. Bitaw, ma'am. Unsa man, ma'am? Wa ka gutuma. Basig iuhaw ka. Talaya, kalimtiyo na nga ato na ko'y sakit. Gusto kong ma-enjoy sa katapusang mga kutlo sa akong kinabuhi. Gimingaw na hinuon kong baby Renanda. Ikaw, huwag ka ba mingawa sa iyong anak? Kung doon na may pong labaw pa sa kamingaw, ma'am. Mauna ka na ang akong gipati. Pero kinalang kalimtan ko na si Baby Renan. Abi mo, kaya't na kay siya. Daga na siyang isuti nga makalingaw. Nindot kay nga akong gibati sa katapusan namong banding dito sa mall. Ila pinadihang natug siya sa akong subakan. Kanindot yun dahil ning mamahimot ang inahan talayan. Gusto na, ma'am. Gusto na. Sorry. Gusto lang kong mo-share ni mo sa nahimot ni Baby Renan sa akong kinabuhi.
Ano ko na kay mo po ra ang among panag-uban. Ma'am, doon na lang ta sa isla, Talaya. Unsa pa ng isla, ha, ma'am? Mura man og way nagpuyo. Pribado ka ng mong isla. Gamay rang tao diha. Ha? The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Please try your call later. Dili lagi makontak si Erika. Pero husto si Roger. Dili ka kumpiyansahan si Erika. Doon naging siya plano kung anong gi-hire niya si Talia. Ug hasta si Talia. Gisigihan na si tawag ni Roger. Pero dili na motubag si Talia. Unsa may akong buhaton ini? Asa naman sa nako sila pangitaon? Husto. Ang agent nga akong gisuhulan sa una. Adoon ako siya. Ipapangita kong usab si Erika. Ay! Hoy, Dudon Jel! Kadman lang, hoy! Sorry la. Pero, nabala ka lang ni Talia. Ha? Dili normal ug utok yang kauban karon lula. Ug di na ko niyo tubagon. Mo ni makalabas ko mo. Ay, naunsa naman sa ni Talia, oy! Ay, sige ko tawag ang cellphone ni Talia, be. Di na ba maayong nga maglaag-laag siya? Kay kaslunod na ba mo? Nga nabisugot pag Talia. Nga mo ibatiman ni Ma'am Erika. Hain man ka sila karon. Salamat, Panjo, ha? Sige, bye. Matawag lang niya ako nimo kung magpakuha mi diri. Talaya? Sige na. Ato na ipahimutang nga itong mga da. Ako na lang, mama. Pahuway na lang dito sa kwarto. Talaya, paduong ko sa pagpahuway sa dayon. Mao nga pahimuslan ko ang mga adlaw nga puwi pa ko din sa isla. Okay. Sorry lang dito una, ma'am. Ako na'y habo sa itong mga daang pagkaon. Okay, sige. Diha ka una. Layo man din ang isla sa ubang isla. Ugwa pag signal din eh. Maayo hinuon. Aron dili na magsige og kontak nako si Roger. Masuko na gito nako si Roger. Pero dili sab nako mahimong pasagdan si Ma'am Erika. Kay himatyon siya. Dok, asa naman sa tapaingon ani Rod? Bisa na sa. Tabangan ikong na Gino. Kung asa na to pangitaon si Erika ug Talia. Tang labadas o na to aning tasa sa Amerika, Dok, oy. Sige na siya pabadlong, Dok. Bisag masakiton, manunta na siya. Doon na siya gustong buhaton, Gino. Dok. Adto na to ang parinti ni Amerika. Ha? Sige. Doon na to ang iyang iyan. Hain naman to si Ma'am Erika. Uwa naman din sa gawa sa bahay. Talaya? Talaya, dera ko. Dali. Tuwa siya dapit sa pangpang sa baybayan. Ma'am Erika! Ayaw kayo pangilin sa pangpang, mamoy! Ma'am Erika! Palayo din sa gilid sa pangpang! Nga naman. Mahadlog kang maambak mo. Kukuan. Dili man, ma'am. Pero matapigas niya ka. Lamor pa kayo na diha, oh? Dili na ko mahadlok sa kamatayod karon, Talaya. Ma'am Erika.
Nagpaingon na nina ako nga kung kamatayon karon. Busa dili na ko mahadlok ni ini. Pero unsa ka? Kung moambak na lang ko ni anang pangpang mo. Wa tingali sakit tiniktugpan ako sa ubos talaya. Ma'am, ayaw taon, ma'am. Dali, ma'am. Ayaw pangilitis, pangpang, dali. Oh. America, nausa ka man. Nagkatawa lang kung nagtan-ani mo talaya. Inosente ka git kaayo. Oh, ha? Abi mo, ayaw palabi sa mong pagka-inosente. Kinahanglang pamatiyon sa mong imong kasing-kasing talaya. Ma'am, ako magkasabot mo. Pero ma'am, pahawa na taon diya sa ngilid sa pangpang, ma'am. Tinod-anay kita ng imong kabalakan ako, no? Nang luspat ka man. Mahadlo kang mamatay ko. Kaya maglibo ka kung nung saan mo pagpasabot sa Renante. O, tingali. Tingalig na hadlo kang pasanginlan kanila nga mo'y nagtukbod na ako. Oh. Ma'am Erika. Mihila ka. Nahadlo ko. Saan sa mama? Sa kamatayon? Dili. Nahadlo ko sa mahimong kinabuhi ni Renante. Kudwa na niya ko. Ma'am, ang imong kaugalingon ang atimana. Ayaw ang mga ligong tao. Buutan kayo ang akong bana. Og ka na ang kikahadlukan ko. Amerika. Ay, wa naman sab mo kontak na ako si Erika, Renante. Tita, kung mukontak mo gani siya nimo, mahibaw ako ha. O kumbinsiya siya nga mukontak na ko. Og magpa-ospital. Oo, Renante, ay kabalaka ni Ana. Mangita sab kong Erika. Akong kontakon ang among mga kaila. Salamat, tita. Sige, adon ako. Erika, hain man mong duha si Talia karon. Bata pa siya nga mapiyudo. Og dili ni mao ang kidam ko ni Renante nga kaminyoon. Taliyaw ako makahatag niya sa tinuod nga kalipay. Ma'am, mas may tingaling mo pahaway na ka, ma'am. Talaya. Ngay pasaylo na bakit ko di mo. Oh, ma'am. Ikalimtanan ako ang tanan ko mga kahiubos ni mo. Ang Ginoo ka. Magkapasaylo pagkahasyan ako. Kung mangayo ka lang og kinasingkasing nga pasaylo ni Amam, pasayloon ka niya. Labi na kung kinasingkasing yun ang imuhang pagpasol. Salamat, Talaya. Okay lang, ma'am. Okay lang. Dali na. Baway na. Sabaw ba ka, ma'am? No. Busog na ko. Ma'am, ako ng tambal, oh. Iim na na. Yes, ma'am. Oh.
thank you. Sa... Saan sa man, ma'am? Sa imong pahiyom. Ha? O naghigayon nga may pahiyom ka sa akong atubangan. Ma'am, sure ka ba? Okay ra ka? Ma'am? Okay ra lagi ko. Linaw kay din hido. Generator lang ang ato suka. Ugot ay silingan. Ma'am, gikulbaan ba ako? Sa unsa? Nga kita ng duha din eh. Mag-unsa naman lang ako kung atakihon ka. Ay, kahadlok. May silingan bitaw ta. Pero tuwa sa layo. Sa pikas pahin na ining isla. Ma'am? Ma'am, tubig ko. Ma'am. Ma'am Erika, kuyawan man ko ni mo eh. Unsaon naman lang kung atakihon ka din eh. Ay kapala ka. Di palagi ko mamatay ka ron. Oo pa. Relax. Matok na ko. Ah. Sige, ma'am. Good night, Lilia. Good night, Ma'am Erika. Usap ni kibuhat ni Ma'am Erika, uy. Nga nun niya naman hinuon ni sa isla, nga labihang mingawa. Hayag na. Ay, pastilan. Maghikan ako sa mga pamahon ng Amerika. Amerika? Ma'am? Amerika? Ma'am? Hala. Huwag naman siya matubag. Ma'am? Ablihan ako ng puntahan, ma'am, ha? Oh. Wa dyan si Ma'am Erika. Ay, magkadi siya. Ma'am? Ma'am Erika? Hain ka naman, ma'am! Kinuog ko. Hain naman siya, uy. Manaog ko. May taon ako si Ma'am Erika. Bebe Renan, ayaw paglangas ha. Lalang, kumusta si Baby Renan? Da, kiak ayo duk uy. Duk, wa pa balita si Ma'am Erika? Uwa pa gyud lalang. Hala no. Hoy naman sa kani siya maglaag-laag. Ako na'y bantay ni Baby Renan. Kutawi ko kape palihog. Yes, Dok. Baby Renan, dali ni Daddy. Lingawa si Daddy kay nag-uol ko karon, baby. Wala gyud mo kontak ang imong mami Erika, Baby Renan. Unsa gyud kahit plano niya para sa imong mama Talia? Kontak sa Talia. Wa pa gid la. Ug nahiubos ko niya.
Dong, ayaw lagi tawag kasuko sa akong apo, uy. Ay, iya magkang pasyente ang iyang kaubad. Lula, dili basta-basta ka pasyente ang iyang giubanan. Si Ma'am Erika kini. Ang iyang agawan nga may guba siyang dungog. Unsa? Huwag ka pa may baos tinuod unsa. Tinuod nga unsa. Ay, salamat daw. Nabalik na yung tao ko din eh. Uy, may kaniakan na do. Si Talia, di na makontak ni Dong Roger. Usa? O nag-awal, bro? Ha? Wa may mag-away. Pero, gidasya siya ang agawang salbahis. Ha? Si Ma'am Erika pasyente karon ni Talia. Lo, Ma'am Erika? ang asawa ni Dr. Renante. Ang babae may guba ni Talia. Mihimo niyang inahan apan dili asawa. Unsa? Dili unta ko ang musulti ninyo ini. Pero naglagot ko ni Ma'am Erika. Pida. May pasabti may nang imong gisorti, no eh? Gigamit ni Ma'am Erika si Talia. Ano mahimong inahan sa anak ni Dr. Renante. Unsa? Ingon anak kasalbahay sa kauban karon ni Talia. Lo, Lula. Busa. Kinahanglan mo pa uli si Talia. Ma'am Erika! Ma'am! Hain man ka, ma'am! Dera ko talaya. Ay, ma'am! Ganun ni anam sa kadini sa pangpang! Tinuod ko din ilang kiingon. Unya na nimo makita ang kanindot sa kinabuhi. Kung inanay na kining mawa kanimo. Ma'am! Talaya. Kung doon ako'y pangayoon nimo. Imo ba kining ihatag na ako? Oo, kung makaya lang ako, ma'am. Ako kinihatag ni mo. Okay. Unsa pa ka na, Ma'am Erika? Kung mamatay na ko, kinahanglang ikaw ang mupuli sa akong dapit sa kinapuhi ni Renante. Sa? Gusto ko nga ikaw ang ipuli ni Renante nako. Nga mahimo niyang asawa. Aron mahibalik ka nimo si Baby Renan. Ma'am, unsa ko nang imong gipanulti? Ma'am, dili ka na mahimo. Mahimo ka na, Talaya. Kung dili ka magpakasal kang Roger. Ma'am Erika. Wa pa gyud ka mausab. Gusto paghihapon ko nimong gamiton sa kaugalingon nimong plano. Gusto na sa ko nimong duhaan, Ma'am Erika. Paminaw una. Paminaw. Sorry, Ma'am. Pero nakasaad ako sa akong kaugalingon. Nga dili na ko magpagamit pa nimo pag-usap. Gusto ko lang tarungon ang mga butang nga ako gikuba sa una. Naibaw ko nga mahal mo ang akong bata. Ug labod ang mahal mo ang imong anak nga akong giilog kanimo. Ganang ingon anak man ka namong mga pobre. Pamati. Kinahanglang sundon ko nimo. Aron dili madaog-daog ang imong anak sa mamahimong asawa ni Renante. Nagtuog kang sayo di ako kipabuhati mo. Aran ako. Lisod. Pero gusto ko mo sayo ng tanang kagupot niya kung kimugna sa dili pa ko mamatay. Dili paghusay ka nang ipabuhati mo na ako, Ma'am. Magubot kami si Roger, ana. Masuko siya nako. Masuko siya kan Dr. Renante. Mas kubot ang imong kinabuhi kung magpakasal ka kay Roger. Nga pisag ka maywa ni mo higugmaa. Tungod kay nahibaw ko nga ang pugtong lalaki nga imong kimahal. Mao si Renante. Pag nahibaw si Roger di anak. Nahibaw siya nga dili siyang tag-iya sa imong kasing-kasing. Kadili ang akong bana. Ma'am Erika. Sa diyang naipaw ko. Nga mahal mo nga akong bana.
Di pa ko makatugtad sa tinuod nga rason. Kung ganong nisugot ka sa kung gusto nga mahimong inahan sa iyang anak. Tungod di ay kay mahal mo siya. Ayaw paghilak. Ayaw paghilak. Dili sa ang mahigugmat Talia. Mamirika. Ayaw pa makak. Nabati ko kamo si Roger nga nagsulti. Kuman niya masukmag kay si Renante. Tungod kay gihagkan ka na Renante. Mamirika. Naibaw na ko sa tanan. Sa imong gitago ang kukma sa kupana. Musa ayaw pagpakasal kang Roger. Mamirika. Basta naman sa uning gibuhat ni Mamirika sa akong kinabuhi. Klaro ko tadi. Tinood ba ka nag-isultin mo doon, Roger, ha? Anak ni Talia ang anak ni Dr. Renante o Mamirika? Oo. Ingon na nga mo kontrol og tao si Ma'am Erika. Ay, unya karon. Tuwa na sa siya uban ni Antong Erika Talia di ay. Hugoy ginoo ko. May dautan sa siyang plano kang Talia. Dulo. Klaro kini. Gigamit niya ang iyang sakit. Aron pasayaon sa siyang pad si Talia. Di kini mahimo. Kinahalang mo pa ulis Talia. Pero ang pangutan na kung asa dato sila pagitaon. Ada ng auto. Maayo, Gino. Lalang, Dok, ikaw na bahala ni Bebe Renan o ni Papa Anton, ha? Malakaw mi si Gino. Dok, imong cellphone oh. Naay na nawag. Kadiyot. Si Erika. Erika, hello. Hain man mo si Talia. Unsa man say plano nimo? Naibaw ka na di ay nga doon ako'y plano, Renante. Erika, please. Pauli diri sa ato. Papaulian na si Talia sa ila. Gusto ko lang buhaton ang gusto kong buhaton kang Talia. Erika, ayaw itaw paghunahunag dautan ka Talia. Wa siya isa nimo. Usbon ko. Buhaton ko ang gusto kong buhaton ni Talia. Oh. Pero ayaw ka balaka. Ikaw ang unang mahibaw ni Ini. Bye. Hello, Erika. Hello? Unsa naman sa gibuhat ni Erika? Ano man Dok? Kung sa exulti Mamirika, ha? May dautan siyang plano kang Talia, Gino. Usa! Gusto si Roger. Mangamong si Erika sa iya sakit. Ug si Talia ang iya target. Uy, bida, kinahanglan mo dangop ng pulis ini. Maog yun. Ato isumbong sa pulis. Ato indong gikidnap ni Ma'am Erika Talia. Way mo to nga. Usa ka masakit ng cancer. Mukit na pong tao nga himsog. Dula. Ay, uya, o sabay kabato rin eh. Kinala madumduman sila. O kinala mo tubag si Talia sa kung tawag. May nawag. Number lang. Hello? Hello, Roger. Si Erika din. Mamirika? Papauliya sa Talia. Kung sa may plano naman niya, ayaw ning ipadayon. Kung di ka gusto magbasol ka, Roger, ayaw ko gadlo ka. Kay himat yun ako. pues papauliya sa Talia. Ngano siya magkikikuha ni mo mga timan mo? Tungod kay doon ako'y plano para niya. Oh. Kung unsa man ang daotan mong plano kang Talia, ayaw nag-ipadayon. Roger, na nawag ko dili para ni Talia. Kung dili para ni mo. O sibot may pasabot. Kalimti na siya. Oh.
Hoy! Ma'am Erika! Dili ka gamahanan nga magkahibo pagmando na ko. Kasluno na mi si Talia. Way kog man nimo si Talia, di ba? Basta ayaw ipamukos ang imong kaugalingon. Unsa ba gusto mo mahitabo? Ang gusto kong mahitabo, nga dili madayon ang inyong kasal ni Talia. Tungod kay si Renante ang iyang tinuod nga gimahal ug dili ikaw. Ma'am Erika, ayaw pang hilabot sa mga kamenyoon ni Talia. Buhaton ko ang anging buhaton karon, Roger. Basta karon pa lang. Ikansilar na ang inyong kasal ni Talia. Ayaw upsa akong pailob, Ma'am Erika. Iulit ako si Talia. Dili ikaw ang tag-iyak ang Talia. Bye. Hello? Hello? Dok. Hello? O siya ba, Dok? Si Ma'am Erika to? Oh, salpahe siya. Ilabtanon. O siya ba yung gisulti ni mo, Dok? Anong nasuko maka, ha? Uy, lami! Uy, lami! Uy, hala. Kisapo. Tuwa na tao. Oh, oy! Ngano to, oy? Naunsa naman to? Hay, naunsa mo yung kinabuhis ng apo, oy. Gumot yung magkini. Ilhanan lang yun ni, nga dili mayong ipadayon ang ilang kasal ni Antong Roger. Usa? May itugan ko nimo. Way gugma ang atong apo ni Anang Roger. Ha? Unsa man sa di pabuhat ni Ma'am Erika nako. Iyan na sab kong kinuwaan. Ma'am, kaya ka na sa bahay. Ma'am, please. Please lang, hunungin ako. Dili na ko makahunong. Gitawagan ko na si Roger. O gipakansilar ko na ang inyong kasal. Unsa? Ma'am Erika, unsa ko kanang imong ipanulti? Ma'am, wa ka na sa hustong panghuna-una, ana. Mas tarungang ako pang huna-huna karon. Ikumparar sa unang panahon, Talia. Tungod kay mao kini ang gustong buhaton. Dili mahindayon ang inyong kasal ni Roger. Ug imo kong pasalamatan ni Ana sa sunod nga mga adlaw. Ma'am, nagkasaad ako ni Roger nga magpagkasal kami. Sa unsang rason? Aron mag-antos kapag pagkikupan niya hangtod sa hangtod. Talia nindot po'y anang kinabuhi. Kung mahal mo ang taong ikaupan mo, at lang tanan. Katudluan ra ang kasing-kasing, ma'am. Binuang ka na. Matudluan lang ang kasing-kasing. Kung patay na ang unang kipitik ni Inay Talia. Pero samtang puhi pa si Renante. Pag samtang kauban niya si Baby Renan. Dili mamatay ang imong kupangan niya. Ma'am Erika, dili ka ginoong makabuot sa mahitabo sa among kinabuhi, ma'am. Gusto ka? Dili ko Ginoo. Pero nahibaw ko kung unsay naa sa imong kasing-kasing. Nahibaw ko masama na ako. Talagsaon kang mahigugma, Talia. Ma'am Erika! Dili! Dili na ko masugot nga manduan pa nimo sa tanan kong buhaton, ma'am. Dili na! Magkaayon ninyong tanan ng akong... Ma'am Erika! Ma'am Erika! Talia, mapahuwayo na ako. Ma'am Erika! Mamalik na ta sa syudad, ma'am! Kinala ba pa doktor ka, Ma'am Erika? Ma'am Erika! Ginoo ko. Unsa naman sa iyang gibuhat? Pa, nanawag si Erika. Unsa may ang gisulti? Asa mo sila karon? Pa, may dautan siyang plano kang Talia. Nga naman. Dako na siyang masakiton. Kinala mo balik na siya sa Ginoo, anak. Uwan ako makasabot sa dagan sa utok ni Erika pa. Ug nabalaka ko kung unsay iyang buhaton ni Talia. Pastilan. Ganun na ingon man siya ni Ana. Matod pa niya.
Ako kuno ang unang mahibaw sa mahitabo ni Talia. Unsa? Kailan mo dangob ka na sa kapulisan, anak. Samtang dili pa uwahin ang tanan. Erika. Erika, ganong hinabtan ka mag-ayo. Panuway kang dako. Wa ka papatagbaw sa mong unang gibuhat ng Talia. Kal. Imon sa siyang duhaan. Si Dr. Nante. Doon nagitigan siya gibuhat kang Erika. Nga nagkapabuang ini. Pero nganong gusto man si Ma'am Erika nga si Talia ang ipulis ang dapit isip asawa ni Dr. Nante. Nabuang na kasi tungod siyang sakit. Dili ni Mahimo. Kinalang muliho ko. Bibirinan! Ayaw pong dagan din sa ubos, ha? Maligid ka ng dagang bato! Oh! Hala! Kakusog sa dagan sa motor! Bibirinan! Oh! Hain sa Dr. Nante! Hala! Hain sa Dr. Nante! Nasa sod! Roger Singh, ikaw ni Roger? Nganong isog magkay kang niabot ni Sir? Pagkawasan si Dr. Nante! Sir, ay napagbuhat din ni Sir, oy! Sir, kalma lang, Sir. Masakit tong taon. Mahal, Doktor. Sir, maluoy ka. Pagkawasan lagi si Dr. Nante! Mura mag dunay kagubot sa gawas. Dok, may problema ang niabot. Oh, unsa man Gino? Suka to Roger, Dok. Suko kay siya ni mo. Unsa? Ganun nasuko man siya? Kinsa may yung kontra? Ikaw ang Ako? Sir, karma lang ko, sir. Di ba ni mong bay, ha? Dili na ba nagkalma akong problema? Roger! Unsa yung problema? Ako yung mga tanan mo. Kunahain na karon ay mga asawa. Nahibaw ka na yung daan. Ngawa sa kumahibaw kung hain si Erika. Ayaw pa magak. Nanawag na ko yung mga asawa. O gihasol ko niya. Unsa? Giunsa ka man paghasol ni Erika? Gisultihan ko niya magpasurog sa dugo. Busa sultihin ko. Kunahain ka na ng mga asawa. Kinalang yung iulit ako si Talia. O kinisa pag-ibutang si mong utok, Dr. Nante. Kung tinuod kang lalaki, dili ka mangilog sa karelasyon sa uban. Yun na pa, Roger. Wa ko makasabot anang imong gipanulti. Karuha ko na. Anong ako naman hinuon ang imong sultihan, anak? Wa ko'y giilugan o karelasyon. Basta, ibutang na ginig maayos imong utok, doktor. Buhutan ko. Pero ang ako, ug dili may tamong ihatag ni nako nimo sa dakong kasayon. Ay, hala! Nasuko ang langit! Lisod ang bata sa bahay lang. Bibirinan, dali dong! O Roger, dili mahitabong mangilog kog butang na dili ako. Barugi na, doktor. Barugi ko na. Hangyo lang. Kung manawag ni mo imong asawa, Ignacio, nga iulit ako si Talia, aron dili mo ulbo ang dakong kagubot. Dok, basa na ka, Dok. Basa na ka. Gino, kung sa itong iyong gipanulti, nagkasabot ka ta? Murag to nagbahad siya, Dok, nga di ka mangilog sa iyahan, na. Anong nakasulti man siya og sama ato? Nausap sa bigwan ni Karaman. Mga taon ako kasakyan palayo din sa isla. Wa pa gyud magawa si Ma'am Erika sa iyang kwarto. Kinahalang ako siya makumbinser nga mamiya na kami dinhi. Mito ka na sa niya pag-dominate ako na. Abi pa na akong nausap na siya. Pero maulan ay gihapon. Duwaan lang ko para niya. Naghilak si Ma'am Erika. Lord, nga nangingat ba hindi ako kinabuhi. Dako na bagit kayo ang sanga ko nahipo.
Ikisulutan mo ko di magsama ni Ini nga sakit. Nagmahay na sab siya sa Ginoo. Daliya daotan magid ko pagkatao. Ma'am, sabi mo, kikapoy na ko niinig ako kipati. Gusto na ko mapahuway na lang. Ma'am, pulo sa'yo pag ako kipuhati ba? Dili ba? Aha. Basilo ako ha. Basilo ako. Oh, Ma'am Erika? Ma'am Erika, asa ka man? Ayaw pagpasinguan, Ma'am Erika! Ma'am Erika! Minagan si Ma'am Erika sa kakahuyan. Ma'am Erika! Hain ka, Ma'am! Ma'am Erika! Kinuha ko. Nausan naman yun siya. Dili naman masabot ang iyang mood. Ma'am Erika! Balik diri, Ma'am! Ma'am Erika! Sundan ko siya. Wa ko makasabot sa gipanulti ni Roger. Dok, nung kape daw ba? Gino, Hmm. mura man og nangabubuho na ko si Roger. Mausad bitan na akong pasabot siya. Tihan, Dok. Suko siya. Nabubuo siya ni mo. Mura siya mahadlok ba nga? Ilugan ni mo duwaan? Anong naingon man kasi ni Adto? O, tingali. Doon na yun yung rason, Dok. Taghan mang problema ni mo, Dok. Oy, porbida. Ubay-ubay naman. Pangkatang ba na ni mo rin ako? Mayo, ragyo. Wa ko ba dato, Dok? Pero Gino, wa siya rason nga mga bubuho na ko, di ba? Pero, maum na sabot ko siya gigi. Eh, silutihan. Ano sabot ako? Kadaghan pag problema. Tuwa pa'y Erika nga may daotang plano ni Talia. Bida na unsa naman sa nismang kataon, oy. Napapadlong man. Katong daw na. Basta na kayo ko. Ma'am Erika! Hain ka man, Ma'am! Wala maging siya din eh. Ma'am! Ma'am Erika! Hain ka! Oh, Toras siya! Nagpadung siya sa pangpang! Ma'am Erika! Gano'n na naman sa kaniya, Ma'am! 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 Sa pagpaapon sa aglaw sa pagkamatayong talaya. Ma'am! Saan naman saan ang naasi mo huna-huna, ha? Ayaw nagbuhat, ha? Dako ka ng sa. Pero mamatay na gihapon ko, di ba? Ma'am, may paglaom pa sa imuhang sakit. Wa na ko'y paglaom pa nga mabuhi. Wa na kapuslanan nga ako pagpakabuhi. Ang tanan ako gibuhat pulo sa'yo. Ma'am Erika, basta ka na kayo. Basin hilantad ka pa. Ni Arbata sa isla. Dili ka ang mahingawan ako talaya. Dautan ko. Manipulator kong pagkatao. Mo na ipapagtanaw ako. Pero gibuhat ko lang ang tanan. Tungod kay gusto kong malipay sa linan. Ma'am Erika, dili makalipay ning imong gibuhat karon, Ma'am. Sa mas maayo pagmamatay na lang ko dayon. Para dili na mo maproblema pa na ako. Ma'am, ay papangilit sa pangpang, Ma'am. Palihog lang. Gusto kong magkahimog maayo sa kumbana, Talaya. Nagbuhaton ko ang tanan. Tungod og alang nila ni Baby Renan. Ma'am Erika. Ma'am, ang imong sakit na lang ang atim anagon. Wala ko'y mahimo sa akong sakit. Pero may mahimo pa ko alang kang Baby Renan o Rinante. Ma'am Erika, kalaya ayaw pagpagkasal ka, Roger. Ikaw ang akong pinlan kang Rinante o sa imong anak. Ma'am Erika! Naibaw ko mahal ko ni Renante.
Kung dili ko gusto magkuol siya sa akong kamatayon. Gusto ko nga naa ka nga moam-am niya talaya. Naa ka nga mahupay siyang kagulanan. Maatiman niya ang sa inyong anak. Talaya. Iuli ko na ni mo si baby Renan. Mama Erika, pero please isaan ako. Nga dili ka magpakasal kang Roger. Ma'am Erika, palihog lang. Palayo niya sa gilid sa pangpang, ma'am. Yung kiniso sa kahimat yun. At iman na ang akong bana ug ang imong anak. Ma'am Erika, sige na, Talaya. Nasaan si Ma'am Erika? Gunit tayo sa kukamot, ma'am! Talaya, sa akin ako. Hari ko ikaw mati ng karinasi kung mahanaw niya ako. Ma'am, ayaw pamuhis na kong kamot! Sige na sa hari ko! Ma'am! Isaan ko! At ibanon ko si Dr. Hernande! Sige na taon, ma'am! Gunit lang maayos akong kamot! Salamat! Dali, ma'am! Salamat. Malipayon ako karong magpaabot sa akong kamatayon. Anaa ka na nga matiman sa kumbana pag sa imong anak. Ma'am Erika, nianang imong kape. Salamat. Maugit kining timplaha sa kape ang ganahan kayo na rin ang dili pa. O gibisan unsa ko. Wa ko dito sunod ang imong timplada. Ma'am, Talaya, gihilantan ka? Oo, ma'am. Sorry. Okay lang. Nag-inom naman kong tambal. Paway lang ito. Ikaw di, ma'am. Ganahan mo kong mamati sa taligsik. Huwag sanakan sa layo, Talaya. Ipaway na lang ng imong gibati. Pero, ako ni bahala na ako. Sige, ma'am. Ako lang nangihigda ka diyon. Salamat talaga. Goodbye. Wala gid manawag si Erika. Kapait ining magpaabot ang mga panghitabo nga dili maayo. Doon saan maka niya si Talaya karon? Nganong wa man ko makabantay ining maong kinaiya ni Erika. Sa dagag ulit ako pa mi. Di ba ka matog? Kape, Dok. Ako sa mga kape, oy. Para di sa ko katog. Nag-aabot ako nga manawag si Erika Gino. Dili sa ko makatuog nga maghunaw-hunaw sa kabalaka sa posibleng buhaton niya kan Talaya. Bitaw, Dok, no? Pagpita. Ay, unsa man kataw na hitabo rong Talaya, Dok, no? Lapad sa ko. Gilantan kita ko. Magawas ko. Maghigay ko alang sa pamahaw ni Ma'am Erika. Ma'am Erika? Ma'am? Natog pa tingali siya. Masap na papel sa lamisa? Para ako pa ni Sumada? Talaya, may gilakaw lang ko.
paabot na ko diha. Erika. Ha? O saan makikilakaw ni Ma'am Erika? Kalapit sa ko. Minunok. Oh, si Erika. Hello, Erika. Renante, kung gusto ka pang makakita ka buhay ni Talia, Oh, adto asya sa iyang nahimutangan karon. Erika! Giunsa mo si Talia! Like the stars in the night. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpaminaw sa katapusang sumpay ning aton sigilanon. Gugmang inilang ko. Dalit ka nato sa RMN Drama. Umoto ka listeners ang part 15. Pasensya no, nalipat man ako ka listeners no. Pasensya kayo, nalipat ko sa kuan. Sa pagbasa kay magsugod mangutag intro vlog nya pawahir ang basag comment na nakasugod man itag basa nalipat yun din ang ko ka listeners no. Pasensya kayo. Ni taas atong intro vlog nun nya katong di na i-forward lang niyo dito sa drama no kay para kuan ba di nambod mo di maglaban yung over kaya man yung man tawag kanang yaw-yaw. So dito na lang mo sa drama paminaw no para labi na excited mo kayo ba no? Pasensya kayo no kay nalipat yung ko mga kalisinas ba nya comment ni Badiday Lods pag-inquire sa inyo wifi naman tag 700 ang monthly converge Lods mao man na ako gamit unlimited na Lods indot unta ni pero wa man ko ikuan wifi pero kining mga wifi kay murag kuan naman ting liyapon parehara sa SIM card. Inyong di pabor sa lugar anyuhang SIM card sa inyong wifi posible gyapon nga hinay pero nakabintaha lang ni kay unlimited no. So binindot unta ni Badiday no kung kusog pa sa among lugar ba ang mga butang talag network sa talk and text. Kung kusog pa sa mong lugar ka na kung gamiton kung kusog dire dito pero maulagay wag ko kapalitan ng wifi ba mo nang gasalig rin kog data mga listeners no nya si Janet Bangkong dili ko mag-skip sa ad salamat Janet Bangkong no nga kuan di ka mag-skip makatabang na gina no si Jubilin Iladora pag pataod ko wifi dol para di ka maso sa load kada upload nimo mo lagi di mo ka kuan ng wifi ba kung maswito ng wifi ka listeners wa ko'y alam ba ng wifi pasensya kayo no pero ako sa ning subay-subayon magtan-aw ni sa YouTube ba unsaon kay kung maswito ning wifi ba ako pa ning tunan sa nako ning wifi no kay saon man gud nga nana lagi po kugway kuryente sa mo ba nya kanang wifi kay saksak man no magsaksak man og kuryente muna nana da po ko sa mo nga walay kuryente wala ko mag wifi wala ko mukuha wifi pero na ko ipakit wifi sa Globe mao ra man kwintahan mga listeners kay hinay gyapon ang pakit wifi ba nya dali pud malubat ang pakit wifi mas lahi itong wifi nga na-improve antenna bitaw kay kanunay na nakasaksak nya sa matud pas mga nakasuway nindot ko no pero na ako'y amigo nga naa sila nga na pod wifi PLDT hinay man kayo kusog pa magnog data mga kalisinos
kung amigo ba kato si Manong Nito, nung nakatanaw mo sa akong mga vlog sa una, na sila wifi PLDT. Kanang PLDT kay murag smart na no. Hinay magayo. Kusog pa nun ang kanang SIM card mo tong bis kay nagplano nung tako. Nawa akong plano kay hinay man. Nya. Ang akong kinahanglan di ka na magusog. Paspas. So depende yun sa lugar mga listeners kung pabor sa inyong lugar ng network nga Tokentex, kusog yun na. Pabor ninyo ang Globe, kusog yun na. Pabor ninyo ang dito, kusog yun na siya kung mauyin nyo ang wifi gamito, no? Nga kung hinay sa inyong lugar, bisan pag mag-wifi ka, hinay yun na siya. Muna nga, wala lang kumukuha na, no? Pero og makabalhin ko pohon, kanang kusog o kanang network sa Tokentex maka-unlimited ko. Kay nindot ang Tokentex mga ka-listeners kay naay unlimited niya. Kuan yun siya ba? Mura yun siya pas wifi. Sa una mo medyo gamit na ko katong dito sa pabor kay sa lugar nga kung nakuanan sa una. Kinakusugan yun. Kusog pas wifi. Kusog pas wifi ni Manong Nits. Kay katayang wifi kay pareha sa mga PLDT niya ang SIM card smart, kauban naman na Tokentex, no? Nya katong ako kay Tokentex man. Dito sa lugar nga kung na-staran sa una, ko pambor man dito ang Tokentex mo tong kinakusugan. Sutoy-sutoy nga agi mag-download, mag-upload. Mo tong pabor na ko. Muna po makabalhin ko. Paniguruan yun ako ang Tokentex kay pas-pas ang iyang data unlimited, no? Salamat din sa mga comment, no? Badiday o ni Jubilin Iladora, no? Nya sunod si Pakatang while bantay sa bata, kuya na adjud to drama akong ipangita sa imo na wala lagi. Kuya dugay ra ko nga listeners og likers sa imo. Salamat kay Pakatang, no? Dugay na di kang listeners, no? Nya og ganahan ka maminaw og dugang drama. Subay lang sa playlist, no? Ka listeners. O si Arlene Valerio asang sumpay. Sir, human na nag-upload aron daghan maminaw magpa-wifi kay mas makatipid ka sa load. Na may Converge tag 700 mo na gamit na ko Converge. Murag na interest ko na inyong comment ba nga Converge wifi, no? Na kung i-search ni. I-try na kong search, no? Kay basin makatabang ni. Salamat kayo sa inyong mga comment, no? Arlene Valerio, ni Badiday, o ni Jubilin Iladora, no? Murag na-interest na ko na yung sound na mag-search ako na yung sound ni. Si Maria Arsin Tumambien. Maria Arsin Tumambien. Hi idol, upload na. Muna na part 50 na ginapos na, no. Anya sakto itong gingon ako. Part 15 ganina. Ginapos na, no. Anya sunod si Badiday. Si Anto Manda part 15 na place. Muna ni. Si Badiday pareha ni amiga. Kalit lang ng biya. Way pa ng headloads. Tigpaminawan ba ikaw ito niya. Mo lagi. Mo po ni problema, no. Kanang lipod man ang head, no. Dapat yun. Kay daghan na kag mga listeners, mga subscribers. Mo pa ibalot yun buka, no. Kay lain man kayo murag namiya, no. Sa panahon nga nanginahanglan ka, naa sila naminaw nimo sa panahon nga sila nanginahanglan biya kag kalitoy pananghid. So mas maayo gito mananghid, no? Para di sad makuha ng mga listeners, no? Di mo laom nga magpaabot og wala ba, no? Unya hinaot ang tanong nga
magparamdam si kuano si amigo kay para pud mahibalo mga listeners ba. Salamat kayo badiday sa imong comment nya manghinaot lang ta nga si amiga drama magparamdam og balik sa iyang channel no. Si Rosalino Junior Angeles, ay idol musta man. Daghang salamat sa part 14 amping jud sige. Ang kurahe pa jud maayo na lang lakas internet barko. Kanus ang final sa habo-habo. So, tay sa ang habo-habo murag napay paaboton niya kuan ka part mga upat pa man ka part paaboton. Salamat sa pagpaminaw no. Rosalina Junior Angeles da sa barko no. Salamat kayo sa pagpaminaw. Si John Bert Bagyo sa mundong okay ra nang way mo palit basta may bibili. Salamat John Bert Bagyo sa mundong no. Nya nagpasalamat ko kay nay duha nga ning palit no. Pero sunod buwan pa na ako madawat tong komisyon nga gamay no. Pero at least bisa gamay kung kanunay okay kayo. Mga listeners no. Makatabang-tabang na og para budget sa load ba. Kay importante mo yung load good. Pero mas importante yun ang pagkaon, konsumo. Muna nga kung mapiki sa pangonsumo di sa kung magpalod mga listeners no. Kay isod man kayo maglambad mang ulo magsig-edit nga way kaon ba. Muna nga ipadaplin sa nako ng palod. Muna nga mga pasensya nyo kung madugay-dugay ba. Pero mahinaot ko nga makakuan Japon. Makalahutay Japon mga listeners no. Salamat kayo sa mga ning sabot o sa mga wala mo skip sa ads o katong mga ning order sa kung gitag. Salamat kayo. Si Jean Kalamagan waiting sa part 15 dol mo na ni naghinapos na yun tangi ang katapusang sumpay no. Jean Kalamagan. Si Carmela Binaraw mayong buntag Sir John nice kayo imong drama God bless. Salamat kayo Carmela Binaraw nun nya God bless po nimo. Jomar Garcia thanks idol sa sumpay Davao de Oro. Salamat kay Jomar Garcia de sa Davao de Oro. Salamat kayo sa pagpaminaw. Christine Ann Laurun. Salamat Sir John. Hapit na gyud siya mahuman Sir John. Salamat kayo. Huway sa payan o salamat Christine Ann Laurun sa kanunayng pagpaminaw. Marian Laborte may buntag Sir John. 5 AM na sayo. Nasayo na gyud nimo pag-upload. Very excited na gyud ko. Nagkanindot na always listening from Osaka, Japan. Kuan gyud to. Pag-upload ako ato kanang kita i-upload og karong gabi una nya hinay ang data. Sunod adlaw na public prane na abot og na public og alas 5 sa buntag. Pero kanang time mo pa panay pagtuog nako. Buntagan ko mga listeners kanang kisa akong sigkuan sa edit mag-watch sa upload. Kasagaran tulog na ko tag alas 4 media, alas 5 buntag na. Muna ako ang tulog. So babuntagan ko perme og tulog. Wa na magkadimaon na akong tulog mga listeners. Naana akong lawas og matulog og alas 4 media to alas 5. Mumatang na pug ko alas 10 o alas 11 sa buntag. Muna nga medyo labad-labad ang ulo kay napasara na sa pamahaw yun na ba. So muna akong sacrifice mga listeners no sa pag-edit og drama, pag-upload no. Nya nagtuon mo nga na-upload og sayo. Dugay na siya na-upload kay naabtan og laing adlaw ba. Pero mahugog sayo gyapon no kay alas 5 mas buntag pero mupa pa na pagkatulog no. Mupa paghigda na or matulog ba kanang orasa no. Ego yun na human gi public nako aron makapaminaw mo
Dayon, higda ko kay matulog na. So, mo na siya, mo na labing tinuod, no? Kanang Marian Laborte, no? Kanang alas 5 sa buntag nga na public ang drama, mapapunay pagkatulog na ko. Salamat kay Marian Laborte, no? Nga, kuan, kanunay kang naminaw. Jean Love Amat, salamat sir dyan sa sumpay aning drama ha. Bisan na busy ko sa akong trabaho diri sa layong nasod pero nagsigi paminaw samtang nagtrabaho. Salamat kayo Jean Love Amat no nga sa kabisi-busy ni mo minaw gyapon ka ba. Salamat kayo no. Si Rose Antomambien. Good morning sir Jan, salamat tawo na anay sumpay. Ayaw na dugaya ang next sir Jan. Para dili mabitin. Salamat. Amping Permi Labia. Salamat kay Rose Antomambien no sa imong karon pagpaminaw niya. Pasensya nga nadugay na no. Kay kinilaging mahutdag load na ay masalin nga load pero di naman kaigo. Di kaigo ang mobile data ba. So sayang gyapon og akong ipugos og upload. Mapil gyapon kay kulangan ang data bitaw kanang hapit na gyud mahurot ba. Yeah. Taas-taas ang gig sa video nga akong i-upload kining drama. Di kaigo mo na nga kuan na lang madili akong upload niya. Tingbo na lang ang makapaload mo nang mata na magdungan primero katong mihabo-habo dayon kini tingbo na lang ako ba upload niya kuan usahay wala nang madugay jud kay walay kalod mahutdan yan na nagplano lang kong muhawa kaning ako ang giabangan kay murag apiki na gikaiba kanang magbayad pa sa abang nya ang ako ang sweldo sa aning YouTube gamay ra so di na kaigo sa kuan maglisod ako kapas mga kalisnas muna nga basin po mo muhawa na sa miyan kay mangita og lain nga diskarte nga kuan ang hal importante na kanang yung kuan mobile data nga kusog muna kung muna mangita og lain pohon kanang kusog ang area ba ang area kusog og data mobile data wag di ko magdugay ani kay hinay kayo hinay yung mobile data repita gansi kayo kung sige paload ba makapurdoy mga kalusinas sige paload nya salamat kayo no kinsa to si Rose Antomambien salamat kayo no sa kanunay pagpaminaw nya si Carmina Indaw, good morning idol, thank you sa naa ang part 14 unta imo nang isunod ang part 15 and God bless you from Bukidnon. Salamat Carmina Indaw no mao ni ang part 15 no. Nya sunod si Mariceres, thank you Sir John, God bless you watching Saudi Arabia. Salamat Mariceres no dia sa Saudi Arabia. Ug si Dinim Oriendo gabi sa kita sa dughan ning dramaha we. Daghang salamat Sir John sa way puas nga pag-upload og mga nindot nga drama. Amping kanunay and God bless. Salamat kayo din ni Murindo no. Og ikaw sad amping no. God bless po nimo. Si Los Biminda Orales, salamat kayo Idol Jan sa another episode. Amping kasak kanunay and God bless you. Salamat kayo Los Biminda Orales. Sunod si Anabil Lamban. Thanks Dol. Maura jud ni ako kalingawan mag-upload ayon ko og mag-upload ayon ko og naay sumpay aning drama. Ganahan di ko maminaw og drama kay makatrabaho pa ko bisag unsa. God bless Dol. Salamat Anabil ba no? Kanunay pagsaymong kanunay pagpaminaw niya si Jidan. Salamat sa par 14 Dol. Nindot na kayo ang drama Dol. Salamat kay Jidan. Niya si Strawberry ay salamat Idol. Salamat kayo sa pag-upload. Patsada kayo ang drama. Mao gyud no. Salamat po kayo no. Strawberry sa imong pagpaminaw. Si Lasido Agoy, salamat kayo sa pag-upload. Way sa payan Lasido, salamat mo sa imong pagpaminaw. Si Algin Corsiga, nakahilak na po ko aning dramaha. Excited ako sa part 15 Lord. Salamat sa pag-upload. Way sa payan Algin Corsiga, salamat po sa imong pagpaminaw.
Si Chirper, hi Jan. Thanks sa effort uploading sa mga drama. Salamat po kayo ni mo Chirper no, sa kanunay nga pagsuporta pinagi sa kanunay nga pagpaminaw. Salamat kayo. O niya, si Mernally Jimpiruso. Dul kalas jud ang load. Naobserbahan jud na ako sa akong pamilya sa Pinas ang 103 days ra. 3 days ra jud tawag ra gani na og FB unsa pa ka ang imuha. Sa pa ka nang imuha ba? Sakto ka Mernally Jimpiruso no? Sa tinuod ako kay gugastuan kining palod ba? Usahay di na ko ka kuan ba ka apas kay mahutdan ang po konsumo mga listeners muna nga unahon dyan ang konsumo pagkaon yun na no? Yeah. Ipadaplin sila na ho pero bisan og yamo ko i-load magsige kong edit arrange para kung maka nanay budget maka upload na po yan na yun na yun lisod yun ba gipit ko rin napita yun sa sige palod muna yung labing tinuod muna nga ngita ulain pohon nga lugar nga kusog ang TNT ba mas ganahan gusto TNT kay unlimited dito baling isang buwan unlimited nya paspas kayo kung ang lugar kay pabor niya ba muna ngita ko puno ka ng asa nga lugar ba kay para maka-survive tag sige upload kaya kining dito makapurdoy ning klase sa network kas kayo sunod si Sunflower pag wifi na lang dol mo lagi unta no salamat Sunflower Juniper Patulumban thanks sa sumpay kuya dyan way sapaya no salamat pod Nilo Senior Lau ay sakitas dughan naluoy po ko ni Erika dili na lang unta magpakasal si Talia ni Roger kung salamat sa pag-upload sa drama Sir Jan salamat po Nilo Senior Lau no sa kanunay nimong pagpaminaw sakit yun drama no pero sagdi lang kay ma-excited ramon di lang kumusulti sa ending no para na-thrilling ba no si Marlon Suko, pasensya na boss, karon lang ko naka-like. May kining like na ni si Marlon Suko dahil. Okay ra Marlon Suko, no? Salamat guys pag-like, no? Sa imong kanunay pagpaminaw, no? Salamat kayo. Jubilin Iladora. Yehey, another part of the drama na sad. Another excitement, another kilig na sab. I'm one of the listeners since 2004 anang DWHP Cebu. O Bombo Radio, kusog man ang signal sa among gipuy-an sa una. Unya naminyo ko dito na namuyo sa Davao de Oro nga side unya arang kusuga man sa signal sa DWHP Davao. Wong happy kayo ko kay na continue ang mga drama nga akong naadikan sa una year 2014 to 2018. Unya karon kay namalik midiri sa lugar sa akong bana walay signal ang mga station sa radyo. Kay tungod siguro sa bukid pero happy to see kay naa may mga uploaded sa YouTube. Kung isa na ka na idol mong salamat kayo. Kung salamat po nimo Jubilin Ilyadura no na nang-abot ka diri sa akong channel no ug naminaw. Salamat kaayo no. Nya sunod si Pakatang salamat sa pag-update kuya hinaot ma-upload na tanan. Hapit na gamay nila agwanta no. Salamat Pakatang no sa imong kanunay pagpaminaw o pagpaabot. Si Maria Arsin Tumamabien upload na idol dyan o hinapos na sa sumpay. Salamat. Muna na yung hinapos. No? Salamat po ni mo Maria Arsin Tumabien. Salamat kayo sa pagpaminaw. Sunod si Arlene Valerio. Ako jud sugdon hantod katapusan aron masabtan jud masabtan jud nimo ang istorya na sanin nimo siguro no anamo sabi masabtan nimo ang istorya. Salamat kay Arlene Valerio no sa kanunay pagpaminaw no nga imo yung paminawon sa sinugdanan hangtod sa katapusan no nya imo yung masabtan kay imo
paminaw tanan, no? Salamat kayo. Arlene Valerio. Nya, more to mga listeners, no, kay taas-taas na ko ang vlog no nya. Sa sunod gayon na po no makalugar ta. Di lang ko musulti no kay lisod kayo musaad ba nya. Di bitaw matuban ang adlaw. Basta kay maningkamot lang ko nga di mo lapas og usang semana. Pero well load mulapas yung tingali kung wanay load. Na manginawat lang ko nga bisag mga bugbong ads di mo skip nya. Kung naiganahan na itong mga products sa akong gitag, basi ganahan din mo makatabang na nga makadawat o komisyon gamay, ikapuno-puno pohon para sa pagpaload na sad. Nga, baka naman, naiganahan din. Yan. Na po yung super thanks aning ubo sa video, basi ganahan din mo manghatag din. Makapuno-puno na pohon na kaliseners, no? Nya kanala kung kinasing-kasing po ninyo kung ganahan mo ba kung dili wala okay ra kay at least naminaw mo na kung anang tabang no kay na may ads mo gawas mga bisig bubo lang ano. Unya mo to mga listeners kay gabi na gyud. Thank you so much for watching or for listening. Amping mo kanunay mga listeners. God bless us all.